Merry Christmas! Natang tanan! Christmas! Kaninjong tanan, guys! Merry Christmas! Kaninjong tanan di ate sa Ohio, USA. Shout out nila ate. Merry Christmas! Merry Christmas! Ate Christine, Tijo, Tibeno, sa Tiani, Ate Pats. Merry Christmas! Kaninjong tanan te. O diha sa Germany, Merry Christmas ate. Og sa Texas, Merry Christmas Ate Josephine. Nasa Texas, Merry Christmas Ate Josephine, Sir Mark, og ni Ma'am Anita. Merry Christmas ninyo ma'am. Og sa New Zealand, Merry Christmas nila Ate Mayet and Kuya Fidel. Merry Christmas ninyo tanan. Og sa New York, Merry Christmas Ates. Kaninjong tanan guys, Merry Christmas ninjong tanan. Grabe kabuto-buto na dahil sa mga dee. Arang daghan na kajong napabuto guys, mga batanon. Inja, Merry Christmas ni Ma'am Carmen Lu, nila Te Mercy, Te Lourdes, o si kinsa pa to. Ninjong tanan guys, Merry Christmas ninjong tanan. O kinsa pa to ha? Kinsa pa to? Basta Merry Christmas ninjong tanan guys. Labi na sa mga solid followers. Merry Christmas ninjong tanan and advance Happy New Year. Happy ko! Daghan ka dun salamat sa inyong pagtanaw guys sa among daily vlog. We love you all. Merry Christmas sa among tanan-tanan nga mga followers nga mga dili mga judgmental. Sa mga judgmental pa diha, Merry Christmas ninyong tanan guys. We love you all. Pita oy. So karon tatad magluto na mi. Kay excited naman mi para unjas pag tagbos atong sige ko magluto ba? ay madyo na sa jo guys kay aron sa jo mahuman no. Merry Christmas kanatong tanan. Si Kimi nag-ilis na si Kimi kay mamasko ko no sila daras deo. Kanta ko na sila, we wish you a Merry Christmas. Kanta lang taga Kanta dali kay tagaan mo pa pagpinas mo dali. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Baru dari saya pun dah. Happy New Year. Dari Sige sayo. tekan We wish Dari you tebang. a Merry Christmas. We wish Kanta. you a Merry Christmas. Sayo, put Kanta sayo. ba, kanta? Sige, sayo kanta. Sige tekan Jis. Sige dali, dali. Baca. Mas ko kunos kimi-kimi guys. Tagaan si Jaog. Pinaskuha sa papa. Basamkan na. Sige. We wish you a Merry Christmas. Dance pa. We wish you. Bengar. Tara nga. Happy New Year. Merry Christmas everyone. Nagamang macaroni salad. Nagamat na may macaroni salad guys. Mas papagabril na siya giluto. Hanggang ko magama pa karon og kuan. Masangiyon na rin kuan macaroni salad. Kana isa dapat freezer. Lami ba? Yummy. Taga ko. Dali Kimi. Tilaw ko sa Kimi guys. Sila ko yung sa lasa. Sa lasa. Yummy kayo. Sige, tilawi. Sige, tilawi dahil bibi. Sus, buhok mo na nagwakwak. Tilawi. Ano masasabi mo? Mami. Lami ko no guys. So ito na ni hanay isa sa freezer ang mabugno si Jan. Dada guys, nag-prepare na po ko sa gamon nga pork embutido. Yan na. Dada naghang pang sagol nga egg. Hanabotang nga nugitlog. Dada pa hotdog. O, nagtanaw ako sa tutorial. Nagtanaw ako tutorial guys. Kay ito matag kamaunan ni. Pero itabloan kong ate. Saan pagkuan. Dati di ah. Uy! Kanira ang ipustanti kaya dahon. Marumag di man kuwas dahon. Lahi ramanti. Pero pwede rin siguro dahon. Mag-try ko og dahon ron. Kaya na. Marumag tabingi. Dati ag dari. Gamay dari. Basta kayo mauna ni. Pork embutido. Diyan na guys. Excited na ko. Pre-steam pa niya na. Mapanihan na gama asang buok. Nalagitang diha. Buka ni mga pila ka buok. Buta nga nag-hotdog. Hotdog may mga guys. Hotdog. Ato pang Kimi. Hotdog. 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 Hotdog.
Ang na guys, ang laman. Natawag ako ng tawag na ma sa hapog. Hapog. Ha? Natawag ako ng tawag na sa hapog. Hapog. First time dyan mo magingani guys. First time of my life magama og ingani. Gani mo. Dugay nga karon pa ko nagama sa kan. Yes, karon pa ko kagama ingani sa kan. Ang kinabuhi bitaw. Lagi nga nila. First time of my life magama og ingani. Ma. Nalagi Dagan ko nga ate. Tidyo gapon. Da pa pay isa nga giluto na mga embutido. O di kanang kalimot ko. Uy, doon na kabuo. Manalagi nga na sila. Tita ma. Guys, mag-try kog puto sa dahon. Hang suwazan zid ba og lami ba siya. Kay humot maning dahon na kustan labi na og magsuman bitaw. So tang i-try ring isa. Daktan naman ang isi ka kilid. Ang hutan. Dati, ang suwazan nagdahon. Oh. Ayun, na finish na. Last one ni hangkuan guys. Last one na ni hanggi. May na naman. Wala na. Bukat. Guys, try dyan sa dahon sa saging. Te, yan na. Tusuwa dyan rin dahon sa saging. Ang i-try o kanang Try ko naman. I try this. Kasi di. I try. Lagyan natin ng hotdog. Anong putulang, baby? Lagyan natin ng egg. Natin suwa dyan, guys. O, lami ba dyan ni poston sa dahon. First time na magagamag nga ni. Oo. Dati, punahan nag-steam ron. Di ba ka na mabulak? Bakit? Humutag dahon, kaya hawab man ni guys. Diya, humanda ni. Anis lang banganan na rin sa tumoy. Banganan is tumoy, uy. Tawid sa tanahon na to. Uy, mayo. Banganan na is tumoy. Kaya ron. Ligan siya pa. So, ang ibangan siya guys, dari og dahon pud. Busy na may guys, kay Busy pa ko guys. busy og kuan. Isig kwas mga dihit ko si Papa Gabriel to nagbiko na siya. Nahuman na sagluto sa isahang hamunada. Hamunada. Uy. Hamunada. Umabugana. Hamunada. Umugana. Ay mugana. Hamugana. Di ko kasama. Hamunada. Agugana. Hamunada. Sabo. Yan na guys, agaheng imbutido nga giputo sa dahon. O ang i-try jud guys o kanang naay luto sidya. So aning kinaunhan nga i-steam. So pabukas ako tubig. So mana ni tanan guys agahang nagama 8 ka imbutido. Palahi 2, lagi 4, 6, 8. Siyempre palahi na sidya kay mo. Suway lagi tag dahon natong pustan. So ana ni sidya i-steam ron guys. So magpabukas ako na ng tubig. Daragahang imbutidong nas dahon. Anong kasuka ko guys. Okay kayo. Okay ka guys. Ana itak ang ron ni bukaw na to. Ana sa itak ang. Na guys agamang hamunada gilutong Papa Gabriel. Sa kay wa man may pinza nga katong niligngin karing pinza nga kanang ingana in-slice. Hamonada. Ang kalami guys. Nanabay biko ang all. Biko is real guys. Basta Pasko nani biko bitaw. Guys, biko is real. May biko pa din. Luto na gamang pansit guys. Nga anta. Diyan na gahang imbutido o Napaisa na na natin. isa ka lahi ag putos pero lami jud hinon si Jab kuan guys kana nga kuan na ninja magluto ko dani hang imbutido. Adong gabi eh. Merry Christmas! Nanami cake.
Alright, so maghiwa na ko dari guys ang embutido. Special ring isa kay dahon gipustan. Gisit. Dahon ang giputos guys karing isa. Naguban kare. Putos na puwel. Hello guys, yung yabi. Sabi guys. Uy, okay man ka aso. Nagsuman. Nagsuman. Naman na. Umot pa si Kadso. Okay dahil sa pustog dahon guys. Sus, okay man ay pustog dahon. Itlog. Nani itlog. Karon na siyang hiwaon og pinaslanting. Pinaslanting agang hiwa na ni guys. Uy, hala, lamiin. Dami kayo. Wala lagi kong Guys. Ma. Wala lagi Manila na to. Okay, so na guys, nahiwa na nahaag katong iputo sa dahon. Ito yung butido. Ako na. Oh. Merry Christmas na tang tanan. Oh, di ana mga anta ninjo. Oh. Merry Christmas kana tang tanan guys. So Merry Christmas nila sa ating Ohio USA. Ni ate po nga nas Germany, nila sa ate Josephine nga nas Texas, Sir Mark. And Mates na sa New Jersey. Auto Drapita. Shout out Mate. Shout out nila sa ate. Ya, sila na. Kumirat na na. Merry Christmas, Mader. Hamas padir, Mader. Merry Christmas niyong tanan. Ingat ka mo diha. Merry Christmas. Nasa ba ni katugon man? Aga mang kimi-kimi, guys. Agoy. Merry Christmas, day. Harma sila, day. Christmas. Nangatug. Kamera man dari mga mata, guys. Hapit na alas 12. Mag-countdown na tayo. 1, 2, 3. Sa oras, day. 11:49 pa day, guys. Advance na nila. Pinusilay mo sa gawas. Napaboto. Napaboto sila na kaya. Hubag-hubagan ko na sila. Gawa na. Pero tata guys ay mga ang tanin dari. Yeah. May pansit, may spaghetti, may crabs, tapoy, among embutido o lumpia. Embutido o lumpia anza. Dapoy paklay. Tata. Uy. Sobre pa. Isus Ginoo. Sige. Ta. Buto na guys. Buto na guys, kiandam na nila agma pabuto. Yes. Ato lang. Tula Jo. Merry Christmas everyone. Tula Jo ya. Ay. Mag-countdown na guys. 11:53 in the evening. So hapit na mag alas 12. Agi mo ken. Nantaka. Ala sige pabuto na dal. Adto to pala Jo. Anera. First Christmas na ba guys, daras among new home. First Christmas. Daras among bagong balay. Merry Christmas Kimi, kanay mo. Kuniti. Kaya to na. Dili mo buto pa no, musigara ni no. Kanaya to Akim. 11:55 na guys, hapit na. Uy. Tugs. Kwitis. Kwitis, Bi, kwitis. Abi. Yee. Merry Christmas. Pagano? Yay. Kaya. Tugs. Yay. Nagbabo. Wait na Nampang deh. Kuyag si Kuya Kinkin eh. Sa kuan kin. Murang utot nimo. 11:57. 57. Piandam na yung malantaka kay nagabot sa 12. Pabuto mo yung ganda ano pabuto tanan. Kare mo yung mga skim-kim guys dia. Merry Christmas. Hapit na. 58. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Mag-countdown taga-away. 12.
13, 14. Guniti Kimi, rin mo Kimi, dali. 15, L58 pa. Excited guys, excited. Bas, pisto. Uy, sikan na naman guys. 40 seconds. Dali, dali. 25, insa day? 33, 32, 31, oh, 29, 27, 26, 25, 23, 24, 21, 20, 19, 5, 4, 3, 2, 1. Merry Christmas! Yay! Woo! Woo! Tuwing! Wow! Napaiwan! Para matuwa-tuwa day. Uy. Merry Christmas, guys! Woo! Merry Christmas, everyone! Woo! Yay! Woo! Yay! Yara, di naman dia ngono nagawon ta matangit-ngit. Di naman dia lamdag. Yay! Uy! Padai ge saga mas inday pa. Dai ge saga mo. Wow. Pagama. Yay! Merry Christmas! Merry Christmas, guys! Woo! Wa man mo sigag imo pa dir. Yay! Sige, sige, sige. Merry Christmas, guys! Eh, sir, ang sa mga hagas mo musika. Ha? Siki rin mo. Siki rin nga. Musika ka hagas. Siki, sir. Napakano? Sige, Ano ka? guliti ya, guliti ya. Ano, wala na. Merry Christmas! Kaya mga bisita, mga chikiting. Bit-bit pa silang mga pabutong, lantaka. Wala pa, hurot na katang pabutong. Ay, sus Ginoo. Uy, puto pagkatagatulinan eh. Utot na bro, utot. Kira ko utot lang. Mga Antaninzo, Merry Christmas! Natang tanan! Guys, mga Antaninzo, dali na mo kuya! So, aguban guys, ugma pa ng uban mga kuan, bisita kay nangatug pa man. To ang manghod giato sa hamang kuan, mga binadzi. Higilantan maghang brother. Ang si Pader pod ago nakainom-inom mas tatay kay gisuong manok tagay. Muting gazid ni. Kani gazid manok ug tagay gazid, di gisuong mo angay. Merry Christmas sa tatanan. Dali na pa. Dali na. Ha? Updos. Updos mo kung tiga mo guys. Hindi ka na mukha. Basta kita dyan magluto guys. Huwag man sila may ikain. Karera ha, magkaroy salad. Mga tarinso. Manta. Ngayon mo yan. Haman, uy ma. Merry Christmas guys, mga angat talinjo. Dahil sa tatay, tay, dahil na tay. Congrats si Dainika, nakadaog si Dainika 1,000. Kami na pagsunod magpabunot. Kan, matuog na ka. Dali na tayo, pagkaan na. Ang baby, oh. Kato, kita ko na to yung bakuhan. Habi ko guys, og tug na sa tay, dahil sang giandaman og pagkaon. Ha? Amo ba nila kung bakit na? Kasi ko ah. Ang mga bata na ito. Dali na tayo, dali na tayo. Kaya bitang kita magluto guys, mabunghan na tas baho. Dali na tayo, pagkaan tayo. Naluto to. Doon sa handa nilang day kang imusot bangat tuon eh. Asa ilas eh? Dali pa. Ditsun siguro sila. Kay, kan man, dali na gab. Si? Ang mga bata to guys, nagpabuto pag mga bata. Buto-buto, mga chikiting. Umapas buntag aguban. Mangaya. Tuog naman. Bali. Dali na kuya. Tatang ito, yung parang po. Butido.
Oh, lami mo tayo? Lami tayo? Isi. Nag-appreciate sa embutido. Tanate. Lami ko no. Embutido na. Dali ko na tayo. Dalam yan, mila. Tidak ada naman kumaan. Sila nanay, silang tulo. Ang si Papa Gabriel daw agibunghan, guys. Lisod na kita magluto. Lagi kaya taganahan mo ka. Bunga naman tas baho. Labi na iniguan ba? Dinig panimpla. Napadyak lagahang white panimpla. Patawag Ito. mo yan sa kanyang lipstick doon man. Lipstick ni. Salamat guys, naghatag na ni. Pati ka Inday. Dali na. Na yung mga bata guys. Mga chikiting. Di namin. Tambot tayo. Di namin dos ng hipon. Hipon. Wapo. Tambot na. Di, ako ang gano'n. Ano na Kagat. samsam. Basta tayo kaning bakod na. Abi ko nahugod. Dali na. Dali plato. Awan, paano yun? Ino. Tugtog Plato. na. Buto-buto ng mata ko. Kay luto pa. Kinkin, dali na. Baby Mark. Tug sa bintot. Kansi kaya tug man. Madyo ni bata ka di matuog. Suruy-suruy si Ja. Guys, mga anta ninyo, Merry Christmas. Merry Christmas, Mother Earth. Dali na mo guys, tari mas bayag mga bata to nangaan na tos gawas, nagkuha na silang pagkaon to langgi. Kwantos pantaw sila. So, iza mit pistolari. Nganta ninyo. Busok ko na. Ngapon ko na eh. Christmas na mo guys, na risbay. Sakot iya. First Christmas.